School-based immunization program gilusad sa Department of Health Region 7 uban sa pagpagilayon sa Department of Education. 195,000 ka mga tinunan sa reyon ang target nga mabakunahan aron makalikay sa mga sakit nga mutakboy sama sa measles, diphtheria o papillonia virus. Ani ang report. Mahinungdanon kayo alang sa kabataan ang himsog nga panglawas aron makatutok sa pagkuha sa kalidad nga edukasyon. Sama nining tulo ka matinunan sa Don Vicente Rama Memorial Elementary School nga mo'y unang misungasong sa pagpabakuna. Adunay mga batang gisakitan. Aduna usay kalma lang samtang ang uban gipaningot apan nagpabakuna gihapon. Adunay mga tinunan nga wa pa makapabakuna nga gikulbaan man apan gusto gihapong mabakunahan. Di ba ka mahadlok magpabakuna? Ikaw siya, Ano ka sa injection? Dili. Ano man? Ngano. Pagkakakit. Di ka mahadlok magpabakuna? Dili. Ano man? Aron? Huwag tangan sakit. Suportado usab sila sa mga ginikanan. Para man nasa kayuhan sa panglawas sa mong mga anak. Para sa mga bata, para himsog ang ilang panglawas, sir. Sa Don Vicente Rama Memorial Elementary School, gilusad ang school-based immunization program nga gitambungan sa mga opisyal sa DOH-7 ug DepEd 7. 9 milyones ka mga bata ang target nga mabakunahan lukop nasod. 195,000 ini sa Rehiyon 7. This is activity in partnership with DepEd and the local government unit. Aron mahatagan og booster og ang na-miss magkaha og bakuna dito sa atong mga eskwelahan. Sa Department of Education, ang atog yung ipa-tanaw kaayo sa itong mga kabataan, una is may quality education. But we cannot have this quality education if ang atong mga kabataan dili healthy. Ang atong mga katawhan, atong mga health center staff, wala gyud pagkuwang sa pag-implement sa unsay angay para sa katawhan. Mihatag usab sa hugot nga suporta sa programa si Mayor Edgardo Labilla. Department of Health or Department of Education, there is a new law that has been approved by the President Duterte, providing free breakfast to our elementary pupils. There is that new law. So let's find out how we could implement that. Kauban si John Solon, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.